Kaya tayo ita sinunod na kanila kaya ako sa klase. Gusto ko mo makita pala ako mga pamilya. Pag-uligaw na kaya ko sa iyo. Dali na sa ako mga anak. Ang adlaw mga ma'am sir no. Karon gibalikan ako si tatay kay akong ipa-check up. Karon ara day diri iyang balay. Tay. Nara. May buntag. So karon mga ma'am sir, mao ni balay ni tatay. Ini. Kumusta man tay? Pwede ko mosulod tay? Ano man tay? Mura gyapon. So karon tay ako kang ipa-check up tay. Ha? Mag-uban ta karon sa kuan doktor. Ug asa karon tay ako tay buhaton ako tanan na makaya nako tay. Dili lang ko makapasalig sa imuha tay nga maoperahan ka. Pero basing naapay maluoy tay ba nga magpadala sa imuha tay. So karon mo mga ma'am sir mo ni kahimtang ni tatay. Maningkamot lang ko tay nga mapa-check up ka tayo unsa nay sitwasyon na imong sakit tay. Dugay na kagipa-check up sa imong igsuon tay. Pila na katuig ka imong nadumduman or pila ka buwan? Mga 5 katuig. 5 katuig na. Nya mo toy gidiman 100,000 pagpa-opera. Sus Ginoo ko. Sa ato pa dako-dako sobra pag yun ni 100,000. Pero sige lang tay. Mag-uban ta karon tay. Ipa-check up ta na ang imong sakit. Ug unsay angay idapat. Maminaw lang tag unsay instruction sa doktor tay. Mga umpisa to manoy sa ako mga ilapog sa mga operahan. Gusto ko walang maho. Pero ewan ko yung pagkabuhi. Pero ang ako yung operahan walang makasabaho ko balik. Kaya isod tayo ako sa klase. Kaya isod na ganit ko pagkaunan eh. Pagka mahiraot ko ka ikaw po matabangan. Noong hindi ako daw kalumag. Kung asa magkakaroon. Kung pwede ulit na direct. Nagpamit ko sa iyo. Ang bata, darhagin ang mga bata. Kaya punta ka mabalag ka. Kaya tayo ita sinunod na kanila kaya ako sa klase. Kagalisod ko ako na isa. Labi na mga mata kayo bibigaw sa pungko. Kung asang maganit ka karoon. Pakita naman sa ako. Ma'am. Ug asa man gani ka karon ma'am kaloy ipon in taon imong bana mo. Dili ni basta-basta ang sa gubang niya nga sakit karon nga maglisod pa jud siya og kaon. Ginoo. Kawa yung sitwasyon karon ma'am. Maglisod si tatay og panarbaho tungod sa iyang sakit. Ug naman kay malumo nga kasing-kasing ma'am bisita ang imuhang bana. Kay uhaw ni siya pag mahal sa iyang mga anak pod. Sige tay, maoro tay, tara tay, ipa-check up ta ka tay ha. Aguban ta karon sa doktor tay. Ipa-check up ta ka. Ug unsa nay resulta na imuhang kuantay, infection sa imuhang ngipon, no? Hinaot ta na tay nga naapay tao nga maluoy sa imuha tay. Ako tay pobre ra pud ko tay pero kabalo ko mulantaw ug pobre tay. Buhaton ako tanan tay. Pero dili lang ko makasalig sa imuha tay nga maoperahan ka. Pero basig na ay maluoy sa imuha tay mag-amot-amot para maoperahan lang ka tay. Dako na kayo nagkatabang mga ma'am sir. Manawagan ko sa inyo ha. Hinaot unta na nga tabangan nato si tatay. Kay dili din ako maako mga ma'am sir kay ako usara po ko kapobre. Gabayan mo sa Ginoo mga ma'am sir.
Salamat yung kayo sa inyong tabang. Labi na karon sa katong nagpadala o. Salamat yung kayo ang palit niya tambal. Sige tay, tara tay. O karon mga msir no, nagtaksin mo kay gabi ka kuan. Para masipti po si tatay. Karon mga ma'am no, nanamid diri sa hospital para mapacheck up na ko si tatay. Pero tay. Ah. Padong. Ay tay. So, parang mga ma'am sir no, nakulat-kulat di kalusan sa wagon. So karon mga ma'am sir no, gikan ako sa doktor, akong gipa-check up si tatay. Karon gi-repair mi sa INT og ukto. Nahapnan man gyud mi mga ma'am sir, mobalik mi ugma ni tatay po. Mobalik mi ugma pohon. Kay hapnan lagi mi ma'am sir. So karon tay, ana ko ihatag sa imong kwarta tay. Kayo. Oh. Kana tay, tigom-tigoma ang kwarta tay kay ug napay moabot sa imong tay. Akong idungag sa imo ana ha. Kay maayo na lamang. So karon, salamat jud kayo kang Ma'am Nilin Luha. Shout out Ma'am Nilin from Australia. Amping perminti ma'am, salamat kay sa imong gipadala mama. Ug sa tanan nagpadala, karon nahatag na ako ni tatay. Ug kinsa pa man ganit tong gusto mo tabang ni tatay mga ma'am sir. God bless sa inyo ha. Ginoo na lay bahala magbalo sa inyo ang kamayo. Kay kalipay na to nga makatabang tagtaong walang wala. Salamat kayo sa inyong pagdala mo. Magalaot ko ka, matabagat ng ko kay gayson na kayo ko sa konsentrasyon kayo. Kaya gusto ko walang maho. Hindi ko katulaho kay sakit na rin ako lang. Magalaot ko ka, matabagat ako. Salamat kayo sa inyong pagdala. Hindi ako ay mahaya sa iyong kayo, ma'am. Kaya sa ulo, wag ko na mo ay kay wala ko kaya ipapakupira. Nahiya ako nga ilipakumat sa bakay. Gusto ko mo makita pala ako mga pamilya. Pag-uligaw na kaya ko sa iyo. Dali na sa ako mga anak. Nagayaan ko ay ilipakumat sa bakay. Salamat naman sa imong paglalaka ko ta. Dako na kayo din ako pasalamat sa iyo. Iyo ko na sa bakay. Siya at kaya mga dili mo makulay. Sabag sa ako. Sige tay, moro to tay ha. Amping kanunay tay. Ang Salamat. kanang kwarta nga gihatag na ko sa imo ha tay. Dako-dako man gyud na tay. Pero ikaw na bahala tay ha. Okay. Napunta na tay nga magtigom-tigom ra tay ug naay paabot tay ihatag pa nako sa imo ha. Maayo na lamang tay nga basin day kaluyan ta sa Ginoo tay. Nga naay makakita ani nga video nga mas daghang blessing tay nga makahatag pa sa imo ha tay. Ayaw lang jud kawala og paglaom sa Ginoo tay ha. Amping perminti tay. Ang Ginoo tay kanunay na naglantaw sa imuhang sitwasyon karon. Isalig sa Ginoo ang tanan tay. Kaya ang Ginoo tay walay imposible basta mosalig ka sa iya. Ha? Sige tay, maoro to tay, dili na may magdugay tay ha. Mobalik ra ko og mapuhon tay para mapa-check up ka. Sige tay, agtos ako tay ha. God bless sa imo ha tay. Amping perminti.